What's up? Good morning sa tanan. It's Monday. Masahiro na po da. Wala pa yung biyahe. Mulargahay na ko. Pero medyo nakulang na ron. Panginaw na ko. Dagag pasahiro ron. I hope na dagag pasahiro. Oh. Go, go, go! Okay, let's go. Sayo mo ko yung tawhanan na uli. Oy, nga masayro ko mangka ni. Sayo ka ba ni mo na uli? Hello, mga all. So, nakapin, dakop na dito. Meron mahon na ka. Mahon na dito. Magiso na wala. Magiso na sa pila. Puno na, puno. Mangit ang tangalag sa video. Puno na. Dagay raguan. Sulod. Bukan kayo, masangit sa mga pila. Lisog kayo kanan. Liso, rangis tangke. Pumahaw na yun kay. Kamu pabaya kag tubig. Daghan na kay sulod ay. Kilisuon? Daghan na kay sulod ay. Tama. Ano niyo? Ikatungkuan, sagbot ragod gihapon. Pero po ng sagbot kay sustansya sa lawas. Subakan niya itong ano? Oo. Sige. Kamu mau kubig ron? Oo. Ada imno na, imno diha. Mana mig pamahaw ikaw na lipang kaon dito. Wala di bagong matanaw kaon guys. Subuo na sa ko, magkapo na sa nagtubig. Di magsigitag biyahe di ani di ay. Sa natas balay. Tara, nabo na. Doy, tara doy. Okay, let's go. Hindi ko na akong jacket rin. Dalay. Okay. Saan ito? Kasan pa kuha ang order? Mura pa gani na ibalaan kay. Ulat pa ko sa chat. Ako man tong chat siya. Saan ito side? Yan, kumagamit to. Kung mag-chat ako, lang ito, nagkasabaw niya. Balik ako. Very good. Pada po, nakugaling ka rin dahil. Trabaho na pod. Nya. Let's go! Okay, let's go. Ulang bro, ulang. Sik. Bye. Bye na! Bye-bye. Bye-bye. Tuan na gid sila. Lakaw na.